May balik ka. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ganiya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni David. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usik ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Basyon ko ikaw pag-usab! Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi sud sa 45 ka milyon ka katuigan. Una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urom sa kamatuuran. Urom, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urom. Dili pa mo biyangan kasiya. Mingan. Pops! Ayaw pagpakita daw tang lihok ka! Okay na, boss. Amo nang gitabunan ng kurtina. Di na ta makita gikas ka, boss. Magahayop mo. Nagkita na gyapon kita, Paulo! Nagdugo ang imong uo. Taboy na ko, taboy! Ug pakaman kuyog sa mga tao ko pagawas. Kung musipyat ka mo sa inyong lihok, unahon ko si Mayan. Ha? Dahil ba kong nagsabag si Mayan? Ug nagustong may nautang mahitamo niya, di ba? Dito sa isa kasipikas. Sakay na. Palaga. Ayaw na niya siyang masakit. Sakay na! Dali! Saan to? Barumbado itong Rivera eh. Isag niya ta sa Tubangas munisipyo kusog kay may padagan. Saan ka to sakyanan? Manguta na ta. Total, pilar ka buok ang dunay sakyanan din sa Isla Maria. Manakaon tas taas pa. Atong tanahon o wa pa magsugod ang ilang meeting.
sa mga pulis. Oh. Uy! Paulo! Papa! Animal! Buhi. Sipat, Tata! Dali na! Sipat! Larga! Larga! Dali! Bay! Bay! Okay ka na, Bay? Naigo ka? Ay, napitay mo sa man. Ha? Ayaw paglihok, Bay. Higla lang. Tabang! Tabang mo! Paulo! Oh, uy! Naigo siya! Okay na ko. Bay! Ay, salamat. Abi na kong naigo ka. Ninong, si Mian. Nagkuha nila si Mian. Oh, Oops! Bay! Bay! oh Paulo. Pason ko sila. Paulo, may dugo ang imong dapit sa kilay. Nag-isi man na. Bay, kinahanglang magtiman una ang imong mga samad. Lagaw, Raji. Dada sa doktor si Paulo. Kami na'y bahalang musunod kung diin silang paingon. Sakay sila itong sakyanang mihaguros lang sa pag-abot na mo. Mukoy ko. Ako mangita kang Mian. Sir, maluoy taon ka. Hilom! Maluoy. Kano, paspase! Kinala magkaabot na ito sa ato katuan. Noy, ihunong Noy, maluoy ka. Kasi nag-ingon mong mutumang si Carlos Romando. Kisa? Sir Servando, kanusa ka man mohunong. Ako? Muhunong? Pinangga ko ka ikaw, Mayad. Ang imong amahan. Pero sige bahos mo. Pero ibon ka. Gidaw pa din sa Isla Maria ang anak sa mortal kong kaway. Sir Servando. Karon, makailang ka na mo kinsa sa Servando! Oh, Carlo! Anong kalit mong gihunong sa kinan? Usibon mo ipasabot. Carlo! Anong gitutukan ko na magsama niya na, ha? Carlo! Ni ara na ita. Mayo, sige. Ablihin na puntahan. Sige, kanaw na. Ops, ha? Ayaw ko ang tap-tap sa mga mata. Pero dili ko makakita sa akong laktan. Mauna ituyo ko kadiri ka kita sa napinalaktan mo. Sige na. Kando, pakanaw ka na siya. Noy! Sir! Sir Servando, ang buot. Kuhaon ko lang kung tap-tap sa mata. Ano makakita ko sa akong laktan? Tingali madagma ko. Nagsabakram ako. Ah! Kalitsi! Ha? Kado ang taas niya! Kinahanglan na magkaabot ng dintos na kaligmay makikita matulog eh. Padali! Nilata.
Mao na kinang imong pinayaanan, miyan. Anhi ka naman puyo hangtod maabot ang oras nga hukman ko ikaw. Lalo ka nga tumatingog. Murag niya ata sa langob. Nakabatikod ka na Utang buot. Tagtangon ko ang tap-tap sa akong mga mata. Gusto na ko magkakita. Cardo, ibutang siya dito. Mapakawalan ako. Ako ikaw. Ricardo, tabangi ko. Ayaw magsama. O, Ricardo, tabangi ko. Salti sila nga sa kudapita. Wala ka ako. Ayaw ko biyak din eh. Cardo! O sila! Bumalik. Balikan ko din eh. Balik kang sakiran gibiyaan ta. Kinahanglan iadto mo sa layo. Og adto mo dito biyae. Kanang way magdudang hain ta. Kung tuwa mo ibutang sa layong dapit ang sakiran, dili sila makahuna-huna ganyan ta dinhi. Ha? Nakasabot ka? Oo. Ayaw na ako eh. Kaniyo? Ihatag na ko imong cellphone. Sir? Ami! Oo. Nagaw na. Buhatan kisugo ko. O kinahanglan makabalik ka din Sol sa 30 minutos. Kung di ka makabalik din dili mo na maabot ang buhi si Mayan. Sir, layo ako pa. Makabalik ka! Kinahanglan magdagan ka o makaabot ka dito. O mudagan ka o makabalik ka din Cardo? 30 minutos lang. Igo na ka na. Aron masiguro ko nga ang sugo ko lang gibuhat mo. Lagaw na. Nagsugo ng imong oras. Paulong, gusto na. Mauli una ta aron katambalan na imong samad. Ay bawo ko. Nabala ka nagmayo ron sa nanay mo. Nabiligrog kinabuhis kong asawa, anak. Kaganiha pa ta naglibot-libot. Mabaway una ta. Wa kay hunong sa pagpadagan sa sakinan. Dili ko mapasilong akong kagalingon kung may dautang may tabo kang miyan. Ayaw lagi paghunaw na ng dautan bay. Unsa po may ako mahunawanan. Tuasis mangtas sa taong dako og pagdumot na mo. Tingali ko sa nagibuhat niya. Salig lang ni Mian bay. Makamaos ang muduwa si Embaraha. Bright ko to. Usa? Naibaos Mian nga nakagusto niya si Sir Servando. Kana ang iyang puhunan aron di mapagan hangtod ang iyang gisabak. Bay, oops. Kung mapasilong akong kagalingon. Dili. Ito na bay. Uy, kung na-disgrasya pa ta, mas na akong problema. Carlo, ipakuyuan ko di mo na. Kaya ako. Uy. Maayo. Mituman ka sa kong mando. Ako siya. Di ko na iulit yung cellphone mo. Ano man. Naragana lang. Tingalig mo usab ang imo hunahuna. Ug pahibawoon mo ang ako mga kaaway. Asa ko ibutang si Mayan. Usay buhat mo kami. Maayo kay nakapangutana ka niya na kung unsay buhaton ko kang Mayan. Oh, Kung sa magkakardo. Bebe,
sultihin ko. Unsa man? Kuhaon ko ang bata nga na siyang sabakan o ipada ko sa Villa Mariano? Unsa ka, Cardo? Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuat ni Cora Rosales ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Recording technician Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.